Prepare na sa taog panihapon para sa atuang papis. Huluman sa ni natuog. Water kay aron muhumok. So, ingon ani kadaghan ang ilahang kanon. 5 sila tanan mga on. Ay! Gutom na? Gutom na amo mga langga. Ha? Gutom na amo mga langga? Naghulong pa ta og food, ha? Nagprepare pa ko og food. Ato sang gihuluman og water. Oh, wait lang, ha? O, diri lang namo sila paste, wala lang namo gisod sa cage kay aron makadagan-dagan. O, gialihan namo dinhi kay aron di kasulod diri sa kusina. Hello ka ba? Hi, among ka ba? Uy, hiusig man among hiyong. Naami hiyong, duha ka buok among hiyong. Hiyong left ug hiyong right. Lagi-lagi wait sa naghimo na taog. Nagprepare na taog dinner. Then ato ning ion ang dispenser kay kutawan nato sila og gatas unya. Naman dahil sila milk by gamay na lang ilang milk karon na lang o putog. Hurot na last na lang palitan na sa milk. Gamay ra sige na lang. Ang uli, mauni ang ilahang papa, hiyong mansad. Naay naliwat niya, duha ka buok, hiyong left, ug hiyong right. Pero si Oli kay hiyong left. Ol no? Oli? Hiyong left si Oli? Hiyong left si Oli, oy? Hiyong left na, oy? Sus, agyumi, baya si Yumi. Basta lagi mo dool, basta mo ang kuanon si Oli, mag-apil-apil, pud na siya dayon di pa ulahi. Lasaw ni inyong milk kay gamay naman lang inyong milk mga langga. Lasaw ang milk langga, no? Bawi na lang ugma puhon, ha, kay mamalit patag milk karon, ha. Then, atong sagulan og milk ang ilahang food. Yan. Here's your dinner. Here's your dinner, mga langga. Unsa ha? Musulod sa ko, ha? Excited man. Excited man na. Your dinner. Buyag ni sila mga on. Hinay-hinay lang. Hinay-hinay lang, ha. Hindi matukaan, ha.
Unsa man na, busog na? Ihid. Busog na si Ihid. Ihid man among tawag anak niya kay kinagamihan. Ihid. Ihid nga puti og si Kabang. Ihid pud si Kabang kay silang duha maoy gagmay. Si Kabang og si Ihid. Kaning Ihid kay kuani siya gagmay sa digmata. Ya, kaning duha ani hiyong mga sinyalan mo ang mga puppies ba. Hurot na nila. Hurot na, malibang na sad na ron. Malibang na sad, hurot naman. Dili sa na namo hatagan og water kay ang ilahang food daghan naman tog water gibutang. Malibang na sad na ron, ngita na sad nagpesto ron. To na dito. Gaiyahay na og lakaw kay mangita na asa na karon mo pwesto. Ay, anamon man sad namo nagpunit ng ilahang kuan, ilahang tai. Unsa may sigsaba? Kapalit na di ay si Kuya Amay o gatas. So, nakapalit na dako-dako man di ay nang gipalit ni Kuya Amay nga milk. 680 grams man di ay ni. So, naanay milk ang among mga palangga. Ako sa di ay siyang gipaato og Watsons kay nagpapalit ko og toner kay nahurot nag akong toner. Then og kani partner sa ako ang toner. So kining duha maoy napalit niya dito sa Watsons. Dayon, di na magsaba-saba. Ha? Huwag na nagsaba. Jesus, kana. Di ta katug kay manggiduwa, magsininggitay man. Ug nganog yung magsininggitay. No? Jesus, ang maldito nga kabang. Ihagin ng kuon kabayaan ka ng usa. Na puyo na kay kuan naman nangabusog naman. Tapoy usa naglibog ko ngano siyang naglibot-libot. Uy, mura mag-iyang dakpon iyang ikog. Sama na oy, di man kakadakop ano imong ikog oy. Nangga. Tapoy kuan ay. Tapoy duha dito nagluokanay o. Iyang gikabayaan nag usa ka puti. May paning taga Negros o. Hello, taga Negros. Amo amang gud ni sila siyang hinganlag taga Negros kay dadon man ni siyang Negros puhon. Taga Negros may tag-iya anak puhon. Awa na kagunta. Gasing nang gitay na pud sila. Nagsininggitay, nasad, unya, nanapoy Jesus, pagkasabaa. Nanapoy nag-apil-apil usa, o tulo na sila nagsininggitay.
Kanang among mga butang diha o amo nang ang mga speaker, ang mga player, amo nang gipangsangit diha kay sa una kanang amo ang speaker. Diha ra na sa sahog na mo gibutang unya di man magsilbig diha ra sa sahog kay Jesus Ginoo pagkasabaa pangkitkiton Manila kung ana sa sahog ibutang.